Dili gyud nato ibton, di nato sila hukman, di nato sila pamatyon. Kinsa may dunay katungod sa paghukom sa tong isig ka tawo. Ang Ginoo sa Ebanghelyo nagpakita kanato nga magpailob ra gyud ta. Kay samtang buhi pa ta, doon na gyud tay dako nga luna sa kausaban. While we are still alive, there is a big room for change. Dili kita kaingon nga kani mga tao karon nga mga dautan, mga tulisan, kani mga way simba, kani mga libakira, mga chismosa, mga marites, mga palautang way bayad, mga himantayon, mga dautan sagbos ng katilingban nga maimpierno na ni sila. Dili. Kaya doon na bagi ingos Ginoo ang nauna maulahi og naulahi mahiuna. Kaya daghan kay mga tao nga makasasala, dagkong makasasala nga nahimong santos sama ni San Agustin. Imagine typical example. Magkasasala, dautan kini si San Agustin kaniadto. Pero sa dihang nausab siya, naghinulsol, nagbasol, nahimo siyang pari, nahimong obispo, nahimong santo. Si San Pablo, miingon gyud San Pablo nga siya mo'y labing makasasala, no? Nya si San Pedro, iyang gilimod ang Ginoo. Di gyud ta makasalikway, di ta makahukom sa mga tao nga karon mga dautan, mga tulisan, mga way simba, ato nang mahukman. Kay minsan buhi pa ta ang tao nga mga dautan, gitagaan gyud kahigayunan sa Ginoo, no? Kay dinhi rebas kalibutan, daghan kay masaypan nga usay makita nato nga buutan pero dautan, usahay nindot kay tan-awon, gwapa kay tan-awon, gwapo kay pamustura, himan-himan, mga mangingila di ay. Na usahay gisiun kay kurol, nya way ligo pero buutan di ay, no? Na uban mga nindot kay gisura pero inigpista manira, nag-birthday, sila-sila ra. Na mga tao nga mga gisitsura, pero nindot kay kiniiya, no? Di gyud ta makahukom sa atong isikataw. Kay matud pa, God will not judge us by our single evil act alone. God will judge us by our whole act. No one can judge a person, the whole person, if you only know a part of the person. You cannot judge the whole thing if what you know is part only of the whole. No? Muna yatong timan-an nga dili kita makahukom sa atong isikataw, gidid-an ta paghukom sa atong isikataw. Tungod kay ang atong hukom dili hingpit, dili kompleto. Unya kanang ang Ginoo naghatag nato og pailob, no? Naghatag nato og paningingnan nga we should stretch out our patience. Magpaabot kita sa katapusang paghukom. Kay ang sambingay sa liso sa mustasa o ang sambingay sa ikpapatubo sa pan, nagpasabot kini o pagpailob. Di gyud mahimo ang pan o butangan nimo minasa, di madali-dalig himo ang pan. Kinahanglan gyud na gyud kay patience. We must wait for a time in order to produce bread. Doon na gyud kay patience. Ang kahoy usab, liso nga mustasa, mahimo kini dakong kahoy, pero dili diha-diha. Ang tao usab, dili na to madiha-diha kausab. Ang kanikining mangga,
mutisok kag magtanom kag mangga, moabot pag 5 ka tuig, una pa ka makatilaw sa bunga. Ang mga lubi, 5 ka tuig, no? Ang mga tao, di ta you cannot rush the person to change overnight. No, dili na to mapugos, hinay-hinay atong iampo, mag-inampo ay ta. Dili kita maghukmanay kay matag usa na to na kinahanglan gyud kaluwasan na kanindot la si Ginoo kay dili siya mohukom dayon. Ya kitang tigaan og panahon sa pag-usab. Ya kitang tagaan panahon sa pagbag-o sa atong kinabuhi. Muna nakanindot sa Ginoo, ito pakpakan ng Ginoo, no? Kay siya nagpadayag kanato sa iyang pagtratar nga dili kita niya hukman dayon. God will not judge us the moment that we commit sin. Ang Ginoo mapailubon, ang Ginoo mapasayloon. Ya kitang gitagaan ng panahon sa pag-usab, pero doon ay panahon sa paghukom, dili pa karon, no? Muna nga nagtudlo na to ang ebanghelyo nga kitang tanan mga makasasala man kita. Dili lang kita magsawayay, di ta magsilikwayay, di ta magdaotay, dili ta magpasigarbo nga ako pirmi na kong simba, pirmi na kong misa, siguro na gyud malangit, dili. Nya kani mga silingan nato nga way simba, atong ingnon siguro namong impierno, dili. Kay doon na ra giingon sa Ginoo nga ang nauna naulahi, ang naulahi nahiuna, no? Sama ni Santa Maria Magdalena nga dako kay magkasasala, 7 kayawa ang gipapahawa ni Hesus kaniya. Pero iyang gibasulan ng iyang mga sala, no? Nagbasol siya. Nya katong nagbitay sa krus tapad ni Hesus, usa sa mga kawatan nga nagbitay sa krus tapad ni Hesus. Kawatan siya sa tibuok niyang kinabuhi. Pero sa dayon niyang kamatay, iyang gikawat ang langit pinagi sa pagbasol ug miingon siya, Hesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Ingon ang Ginoo, karon dayon adto ka kanako uban didto sa paraiso. No? Muna mga igsoon nga dili na gyud ta mohukom sa atong isig ka tawo. Kay who are we to judge our neighbor? Kung mohukom ta angay sa tang hukmanan, there is no other person who is who can judge us with justice. No, perfect justice. Mao ra gyud ang Ginoo. Kay nakahibaw siya sa atong mga nahuna, atong kasing-kasing. Doon nagigibalita akong nabasahan kanay si Sheldon Thomas na priso siya 18 ka tuig dito sa Amerika. So nahibawaan man di ay nga dili siya mo'y kapatay. Gipagawas siya. Pagkapaita. Wrong conviction. Gihukman siya nga sad-an, pero himan-himan. No na, kaserbisyo na sa dito prisuhan og 18 ka tuig. Pero himan-himan ang maghuhukom, nakahukom nga dili siya di ay mao ang killer. Yan ingon siya nga iyang lingi pasaylo ang nagpapriso niya. Pagkaninduta, no? Nindot kaayo. Muna mga igsoon, hinaut punta nga mitad buhi pata atong hinumduman nga every sinner has a future and every saint has a past. Ang gipangayo sa Ginoo nato nga nganong gitagaan ta niyang pailob, ngano ya kitang wala ta niya hukmi kay gusto ang Ginoo nga kita magbag-o, maghinulsol. Kay mato pa ni San Agustin, repentance is the strength of man, but the weakness of God. Ang Ginoo kusgan, kamhanan, makagagahom, pero ato siyang hinulsulan.
atong basulan ng atong mga sala, ang Ginoo malukmay, maluoy, mupasaylo, iyang hikalimtan ng tanan natong mga daotang binuhatan. Kay para sa Ginoo ay importante ang atong kausaban. Bisang pagkapila patak makapatay, bisang kapila pata makabuhat og daotan. Pero mo decide ganita, no matter how numerous and grievous our sins are, God will always forgive us the moment that we decide to repent, to change, to amend our lives. Because God is a very merciful, patient, loving, forgiving Father. Ato pakpakan ang Ginoo. No? Kay siya gusto nga kita mabalik ta niya. Kay pinangga kita sa Ginoo. We are loved by God. Di siya gusto nga malayo ta niya. Di siya gusto nga dili ta mabalik siyang kiliran. Kay gibuhat ta niya. Pinangga kita sa Ginoo. Munang iya kitang gidapit, iya kitang gikabig niya, mapailubon kay Ginoo. Munang let us avail this opportunity of turning away from sin and turning back to God, who is a very loving, forgiving Father. Manindog kitang tanan, nagatuo kami sa sagad Dios, ang Amahan, magkagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Kang Kristo ang bugtong anak kino nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak Santa Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilangsang sa krus, namatay, gilubong, mikonsad sa mga nangamatay sa katulo ka adlaw, nabanhaw gikan sa mga minatay, misaka sa langit nagalingkod sa tuo, sa Dios Amahan, makagahom sa tanan, gikan dito, balik sa rong paghukom sa mga buhig sa mga minatay, nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambita sa mga santos, nakapasayloan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, kinabuhing way katapusan. Amen. Isip mga bahin sa lawas ni Kristo, gitawag kita sa paghigugmaay o pag-alagaray sa sagusa. Busan budangop kita nga sa Amahan, dalang ato mga pag-ampo alang sa atong kaugalingon ug alang sa tibuok kalibutan ug mingon kita, labing gamhanang Amahan, dungga kami. Labing gamhanang Amahan, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan, dinasig sa Espiritu Santo, maalamong magdumala sa katawhan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Labing gamhanang Amahan, dungga kami. Nga ang tanan nga dumala sa atong kalibutan, makakaton sa tiningob nga pagpamuhat, sa ingon makabot ang kalinaw, ang tingusbawan ug ang hustisya, magampo kita sa Ginoo. Labing mahigog gamhanang Amahan, dungga kami. Nga sila kansang kinabuhi na puno sa kasamok, sa kahadlok ug sa kabalaka, makapahulay diha sa mahilom nga presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Labing gamhanang Amahan, dungga kami. Nga ang tanan nga may balatian sa lawas, sa pangisip o sa espiritu, makaamgog makasinati sa kalinaw o kahupayan sa gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Labing gamhanang Amahan, dungga kami. Nga imutang isipon nga takos makuslanon alang kanamo, nga halangdong Teopilo kamumot, mabayaw ng adto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Labing gamhanang Amahan, dungga kami. Nga ang mga matahuong na nag-una kanato, magantihan sa pahulayng dayon didto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo.
labing gamhanang amahan, dungga kami. O Diyos sa mga amahan, dungga kini mga pag-ampo, pinagi ni Kristo nga mong Ginoo. Amen.